Ay, okay. Sa mga wala pa nakailan ako, no? Ako si Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas. Okay, adlaw karon nga Sabado, no? Black Saturday. Okay. Black Saturday. Ugma sa ulugo na pod ang adlaw sa pagkabanhaw, no, sa atong Ginoong Hesukristo. Ni ako karon sa lugar nga amo ning gitawag og Maria Silieta. Okay. Sa Sikuko Pinian. Okay. Ni ako karon diri nag Black Saturday kay naami si kaso pod, no, sa diri sa among lugar. O kini nga bahin maghimo ko og exposition, okay, pagpadayag mahitungod sa atong pagtuo. Okay. Black Saturday karon og ipahaom nato, no, sa atong pagtuo kining akong exposition o pagpadayag karon. By the way, alang sa mga wala pa nakahibalo, ako usa ka Romano Katoliko, pero hapit ko mobalhin og mga pundok nga dili Katoliko sama sa Iglesia ni Cristo nga gisugdan o gitukod ni Felix Manalo. Hapit ko masulod ana, hapit pug ko masabadista nga kadtong Herbert Armstrong version, dili tong kang Ellen White, o dili na lang ko mo hisgot sa detalye ana, no, kay ang akong hisgutan karon lahi ang akong hisgutan kay naa na pug ko'y mga nahimo nga exposition nga nagtuki po ko atong kung anong hapit ko may Iglesia ni Cristo, nganong wala ko madayon, then hapit ko sabadista Herbert Armstrong version, dili na mo akong tukion. Ang akong tukion karon kining mahitungod sa kini bang unsaon nato pag basa o pagsabot ang Biblia. Now, sa atong panahon karon ang pagsabot nato sa Biblia iya, di ba? Mo basa lang tag Biblia then ugod sa atong nasabtan then mo na din ay atong barugan nga pagtuo. Kung ang atong pagsabot sa Biblia mo lahi sa pagsabot sa mga pari, mo nang makahukom ta og himo og laing pundok. O kung ang atong pagsabot maparihas sa naay pundok na nga existing, pananglit kung ang atong pagsabot takdo sa pagsabot sa mga protestante, mo nang dito ta mo apil sa protestante. Kung ang atong pagsabot mo takdo sa pagsabot sa grupo o relihiyon nga Iglesia ni Cristo, mo nang mo apil po ta, di ba? O kung dili mo takdo sa mga grupo nga existing ang atong pagsabot sa Biblia, mo nang makahimo po tag atong grupo. Mo bitaw nga nadaghan ang grupo karon aning paggamit og Biblia kay iya og pagsabot sa atong pagtuon og pamalandong ana, mo na gitawag na nato og private interpretation. Tungod sa private interpretation, mao nang nagkabahin-bahin ta kay kung ato gong, by the way, unsa man ang private interpretation? Kana bang mo interpret ta sa Biblia nga ato-ato? Ato-ato. O gibawal na actually gyud sa Biblia, kung wa ko malimot sa ikaduhang Pedro 1:20. Kung wa ko malimot akong usbon, ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 nga bawal o gidili ng private interpretation. Nganong gidili ng private interpretation? Kay dili man ta mahiusa ana. Magkabahin-bahin man gyud ta kung private interpretation. Ako nang explain karon nganong magkabahin-bahin ta kung private interpretation. Okay. Now, ato sang
explicar og gayo kung sa gining private interpretation, no? Ang private interpretation, kanang mubasa ka og Biblia, sama ng panalitan, palit kag Biblia, then imong tunan. Kato akong giingon ninyo nga, atong gibasi ang atong pagsabot sa atong kaugalingon. O pwede pod natin mga reference gipanggamit. O, pero ang atong desisyon, ang atong gihimong final arbiter sa pag-interpret ang ato pong kaugalingon. Muna gitawag og private interpretation. Now, unsa man gyud untay sakto nga pagsabot sa Biblia nga dili ma-private, no? Ang tukbang anang private interpretation nga gidili nga makapahinbahin nato, gitawag na siya og authoritative interpretation. Authoritative interpretation. Unsa man ang authoritative interpretation? Kanang authoritative interpretation mo na siya bali sa private interpretation. Nganong moingon ta nga bali sa private interpretation ang authoritative interpretation? Kay ang private interpretation, ikaw man mo decider, ikaw may mo magbuot og unsa nga interpretation ang imong pagasundon. Ang authoritative interpretation, kuha na siya kanang kung kinsa ang gitagaan og katungod o authority sa Ginoo, kung sila mo interpret mo na gitawag og authoritative interpretation. Mao ni makapausa na to. Di ta magkabahin-bahin. Now ako ni explain nganong dili ta mabahin-bahin anang authoritative interpretation. Okay. Unang-una, timan-an nato nga si Kristo dili uyon anang panagbahin-bahin o kana bang dili ta maghiusa. Kay si San Pablo nag-ingon nga usa ra ang Ginoo, usa ang Dios ug usa ka pagtuo. So, kung ang Dios gusto og panaghiusa, so ang pagsabot pod nga husto mao nang authoritative interpretation, kay di man ta mabahin-bahin ana. Nganong ang authoritative interpretation dili na makapabahin-bahin, makausa na to. Ako nang explain unsa nang authoritative interpretation. Now, atong kuhaan og base itong giasoy ni San Pablo sa iyang sulat sa mga taga-Roma sa kapitulo 10, kung ako masipyat, Roma 10:15. Basig na rambol, no? Kamo na lay correct kung narambol ako. Kung wa jud ko masayop, Roma kapitulo 10 bersikulo 15. Unsay giingon ni San Pablo diha anang mga pulunga diha. Nag-ingon siya nga, unsaon nimo pagminsahe o unsaon nimo pagwali kung wala ka padala sa in English ana, and how shall you preach kung dili kuno ka pinadala o sent? So may but pasabot ana, no? Ang gipasabot ni San Pablo nga dili ka o wala kay katungod musangyaw kung dili ka gipadala. But pasabot gi-authorize. Unsa man ang kanang authorize, kanang gitagaan kag katungod sa Ginoo. Now, atong masabtan po na siya kung atong kutluon sa kadtong giasoy ni San Juan, Apostol Juan, sa kapitulo 20. San Juan kapitulo 20, bersikulo 19 hangtod 23. Unsa may iyang giingon diha? Nag-ingon diha giasoy ni San Juan ang gipamulong sa Ginoong Hesukristo. Unsa may giingon ni Kristo diha sa San Juan 20, 19 hangtod 23. Nag-ingon siya nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Nganong ato ning gikutlo kay mukonek man ni atong giingon ni San Pablo ug unsa iyang gipasabot katong niingon siya nga unsaon nimo pag-preach o unsaon nimo nga maaduna kay katungod sa pagsangyaw kung wala ka gisent o gipadala. O naman gyud word nga gipadala. So kini ato ning ayuhon og kanabang exegete, sabot, no? Ug unsay but pasabot ana nga maduna lang kay katungod mo sangyaw kung pinadala ka. Sa laing pagkaistorya, authorize ka, no? Gipadala. Now, sa San Juan 20, 19, 23, mo man nagingon ni Kristo, maingon nga ako gipadala o gitagaag katungod sa Amahan nga mo
musangyaw o mo padayag sa mensahe. Sumo na si Kristo maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. But pasabot kung gi-authorize o gitagaag katungod si Kristo sa Amahan, Amahan nga Dios sa langit, sa pagpadayag sa mensahe niya, sa mensahe nga langit nun, kung naay katungod si Kristo, naapoy katungod ang iyang mga disipulo. Kay giingnan man niya, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. But pasabot, kung gi-authorize si Kristo sa Amahan, si Kristo po nag-authorize sa mga apostol. So ang but pasabot anang giingon ni San Pablo sa Roma 10:15 nga unsaon ninyo pagsangyaw kung wala mo'y katungod? But pasabot kung wala mo'y authority. Ang naay authority, but pasabot kadtong gisugo, direct nga gisugo. Nakaron ato ning subayon kinsa ning naay authority. Kay kung sila mo interpret, mo na gitawag na tog authoritative interpretation. Dili kita mabahin-bahin ani. Okay, ato ning subayon. Si Kristo o ang Amahan gahatag og authority ni Kristo, iyang anak. But na hunaon gani Dios man pud si Kristo. Pero ang ato lang gipaklaro diri ang ubos nga kahimtang ni Kristo ang iyang pagkatao nga ubos sa Amahan. Nga sinugo, sulugoon sa Dios kay mao man nagay-show ni Kristo sa yuta ang iyang pagkatao, ang iyang pagkaubos. Nasa Pilipos 2:6 nga daw iyang gibiyaan o wala niya gipasundayag ang iyang pagka-Dios, ang iyang gipakita ang iyang pagpaubos, ang iyang pagkatao. So sa iyang pagkatao mo nang muingon ta nga gisugo siya sa Amahan. Di ba? Pero sa dogmatic theology for the laity, si Kristo isip Dios nga usa sa Amahan sa iyang pagka-Dios. Siya ra po'y nga usa sa Amahan nagpadala sa iyang kaugalingon. Adis ako kaya na kay malibog niya mo kay sa divinity na po nga topic. Pero ang ato sang ipadayag ninyo kanang pagkaubos ni Kristo sa Amahan nga iyang ipsyo nga ubos siya mo nang moingon ta nga gipadala siya sa Amahan. Di lang nato hisgutan ng iyang superiority nga Dios kay dili man na mo iyang gipasundayag gani sa Juan 17:1 hangtod sa 3. Wala man niya gipasundayag ang iyang pagka-Dios. Ang pagka-Dios ra gali sa Amahan mo iyang gipasundayag sa kadtong niingon siya nga ang Amahan mao lang, no? Bugtong matuod nga Dios. Mao bitaw nga na sinayo pagsabot sa atong mga igsoong iglesia ni Kristo nga si Kristo kuno nagtudlo nga dili siya Dios tungod kay ang iyang giingon nga bugtong nga Dios ang Amahan lang. Pero sa Catholic exegesis dili na sabton og ingon ana kay kung sabton na og ingon ana sama ra po di ay nga moingon ta nga si Kristo dili maayo. Kay naa man po'y sita sa Biblia nga nag-ingon siya nga ang Amahan ray maayo. Nga pasabot siya dili. Pero wala po siya moingon nga dili siya maayo. Pero ang iya lang giingon nga ang Amahan lang mo'y maayo. Ang iyang gipakita diha ang humility. Sa humility reason, pwede ka mamulong nga ang imong tagaag importansya dili imong kaugalingon. Bisan tuod na kay kinaiya nga nga pananglit di kay pananglit gani kay tinuod magito nga si Kristo maayo pero wala na niya gipasundayag. Ang iyang paila nga maayo ang Amahan lang. Pero dili na sabton nga dili siya maayo tungod kay ang Amahan ra mo iyang giingon nga ang Amahan ra mo ay maayo. Di ba? So sa mga pulong sa pagpaubos pwede ta mosultiana. Sa walay pagyatak sa kamatuoran nga maayo pud si Kristo, walang niya gipanghambog kay ang Amahan ra. So ingon ana pod, katong giingon ni Kristo nga ang Amahan lang bugtong matuod nga Dios, dili na sabton nga dili sa Dios kay wa po siya maingon nga dili sa Dios. Di ba? Iya lang pakita diha ang mga pulong sa pagpaubos. Kung mangita kitag bersikulo nga kanang si Kristo matuod nga Dios dito ta sa sulti o pamulong sa usa ka mensahero sama ni for example ni Isageli ga pamulong anang
1 Juan 5:20. Sa 1 Juan 5:20 suwat na ni San Juan. Nag-ingon siya diha nga ang Amahan matuod nga Dios. Oh. Pero sa unahan naghiskot siya ni Kristo nga matuod nga Dios pod. Mo ni prueba nato nga kung usa na ka mensahero sa Dios mosulti, siyempre dili man ni self-serving kay ang gaistorya lahi naman nga tao ang gahisgot ang usa naman ka tinunan sama ni San Juan. Sa sulti ni San Juan, iyang gihisgutan nga ang Amahan great God o truly God, matuod nga Dios. Pero iya pong giingon nga ang anak nga si Kristo matuod nga Dios. So kung 1 Juan 5:20 mo atong basahon, maklaro nga sakto gyud ang Katoliko nga ang Amahan matuod nga Dios, si Kristo matuod nga Dios pod. Pero sa Juan 17:1-3, si Kristo gapadayag nga ang Amahan lang mo'y bugtong matuod nga Dios. Now karon ang Iglesia ni Kristo moingon sila nga kami mo'y correct kay si Kristo goy nag-ingon ana nga ang Amahan lang bugtong matuod nga Dios. So kung sakto ang interpretation sa Iglesia ni Kristo, di sa ato pa sayop tong giingon ni Juan sa 1 Juan 5:20 nga si Kristo matuod pod nga Dios. So dili man pwede mag-contradict ng mga gitudlo sa Biblia. So ang best option nga interpretation exegesis mao ang sa Katoliko, no? Nga sa Juan 17:1-3 wala sorry. Wala magpasabot si Kristo nga dili siya Dios sa pagpamulong sa mga humility words niya nga ang Amahan lang bugtong matuod nga Dios. Wa siya magpasabot nga dili siya Dios. Iya lang gipasundiyag diha nga siya mapahiobsanon. Nga bisan tuod Dios siya, pero wa siya maghuna-hunaan na. Ang iyang gihuna-huna nga ang Amahan lang mo'y bugtong matuod nga Dios. Na unsa may laing prueba nato ana nga dili na sabton nga dili siya Dios tungod kay wa siya maghuna-huna siyang pagka-Dios. Sa Filipos 2:6-8, ako na ning gikutlo ganina. Katong niingon si San Pablo nga bisan tuod Dios, anaa siya hinaiya sa pagka-Dios, pero wa siya maghuna-hunaan, wa siya magpakigtupong sa Amahan daw iya kining gibiyaan, nagpaubos siya ingon nga tao. So makita na to diha gali nga ang iyang ubos nga kahimtang kanang iyang pagkatao. Kay nagpaubos man siya. Oh. So bisan tuod Dios siya, pero wa siya maghuna-huna. Mao nang sa Juan 17:1-3 niingon siya nga ang Amahan lang bugtong matuod nga Dios. Mao ni insakto nga dili mo contradict sa laing bersikulo nga exegesis o pagsabot. Kay sa INC, Iglesia ni Kristo ni Manalo, pag ingon ni Kristo nga ang Amahan lang bugtong matuod nga Dios, ila namang gisabot nga si Kristo nagpasabot nga dili siya Dios. Bisag wa mag-ingon si Kristo ana. Di ba? Kung mahusto sila, sa ato pa sayop si Juan sa iyang pag-ingon nga si Kristo matuod nga Dios sa 1 Juan 5:20. So dili pwede na. Labi na po kung moadto ta sa Juan 20:28 ba to nga katong si Tomas. Yan niingon nga si Kristo Ginoo ko og Dios ko. Di ba? So di sa ta maisgot ana. So kana lang, so kung Katoliko nga interpretation dili gud ta ma-contradict sa ubang bersikulo. So, ang best jud nga interpretation, exegesis, sa Juan 17:1-3, pag-ingon ni Kristo nga, ang Amahan lang bugtong matuod nga Dios, dili gipasabot ni Kristo diha. Wala magpasabot si Kristo nga dili sa Dios. Iya lang gipasundiyag diha ang humility words para matuman po to, matagaan po katumanan tong giingon ni San Pablo nga si Kristo bisan tuod Dios. Pero wa siya maghuna-huna daw iya kining gibiyaan. Para matuman to, mauna nga sa Juan 17:1-3, wa gyud maghuna-huna si Kristo si ang pagka-Dios diha. Kay ang Amahan ra may iyang giingon nga bugtong matuod nga Dios. Pero kung mudagan ka sa ubang mga bersikulo sama sa giingon ni San Juan, si Kristo matuod nga Dios mabod. Di ba? 1 Juan 5:20. So, di na kay ko mo taas ana kay lahi akong topic, di ba? Ako lang nang gihatag niyong example parang dili mo mauwat pod ba? Madaya o interpret anang Juan 17:1-3 sa mga INC brothers and sisters nato. Ako hapit ko na dalaan na sa una. Nadala na gyud ako sa diyang hapit ko mobalhin na pero wa lang madayon kay na-enlighten man ko sa ubang mga suwito pod aning Biblia. Nakaron balik ta atong
unsa man gyud husto nga interpretation sa Biblia? Ang private interpretation o authoritative interpretation? Now, klaro, litra por litra gyud sa Biblia nga ang private interpretation gidili. Nganong gidili ang private interpretation kay makapabahin-bahin man ano to. Nganuman, kay ang Ginoo pabor og doktrina sa panaghiusa. Kanang dili bata mag-ija-ija. Magpanaghiusa ang gusto sa Ginoo. Pero kung ang imong interpretation gani makapabahin-bahin, makabuwagsa, makamugna og lain-laing mga grupo, kana dili na yun na kagustuhan sa Ginoo. So, ngano man nga ang private interpretation makapabahin-bahin nato kay dili man ta magparehas og sabot. Mo bitong nadaghan ning relihiyon kay agi anang private interpretation. Di ba? Ang husto kanang authoritative interpretation. But pasabot, ang mga tao nga gitagaag authority, sila ra maoy may katungod mo interpret. So kung sila ra may katungod mo interpret, silbing final arbiter sa pagsabot sa Biblia, unsa na to pagkabahin? Di kita mabahin kay ato man dayong susihon dayon. Si Kristo gitagaag authority sa amahan. Gipadala siya sa amahan. Siya pod gahatag og authority sa mga apostol. So kung kini maghiusa, mag-interpret, mag-counsel, ang ilang tingog mo ituhuan kay authoritative man. Kung unsay ilang interpretation sama pananglit atong Council of Jerusalem, ug unsay ilang nahihiniusa nga pagsabot sa unsay gyud ang himuong baruganan katong Council of Jerusalem, so mo tuhuan. So mo to nga valid tong Council of Jerusalem kay authoritative man to. Kay gitagaan man sila authority ni Kristo. Katubang giingnan ni Kristo, maingon nga ako gipadala sa amahan o sa ako usab nagpadala kaninyo. Unya katong present atong Council of Jerusalem mga apostol man to. Ug kinsa pud nang tuwa dito mao na nga ang desisyon sa Council of Jerusalem authoritative. So bisan gani mga protestante muuyon atong desisyon sa Council of Jerusalem kay authoritative. Na karon sa atong panahon karon asa man ning authoritative interpretation. Na mo na nga dili gid ta makalikay sa paggamit og kanang gitawag og apostolic succession. Kana bang kinsa tong gitagaan ni Kristo og authority mga apostol man og kinsa pod ang gitagag authority sa mga apostol naa nila ang authoritative interpretation. Now history will show us kinsa man ang direct successor sa mga apostol. Now, kung muadto tag history, labi na kung atong kutloon ang Job 8:8 sa Living Bible nga, read the history books. So, apil yung history, dili lang kay Bible lang. Di ba? Sa ubang hubad, di ka kabasag history. Pero kung sabton, history ra gyapon. Mo nang mo gamit gihapon ko anang Living Bible nga history ang gigamit kay sa ubang hubad god igo raman giingon nga namong giuban dili man lagi history sa among translation bitaw dili bitaw kay lain-lain man ang translation pero nganong ang Living Bible naghubad og history kay mao ra man gihapon ang gipasabot kay ang Job 8:8 god giingon diha nga kung gusto ka mo mahibalo kung tinuod ba gyud na susiha sa karaan ug pasabot sa nangagi na. Unsa man ang nangagi na history. So mo na nga bisan pag sa ubang mga hubad dili history ang gigamit nga term, mao ra gihapon kung sabton. Kay sa ubang hubad igo ra man giingon nga kung gusto ka masayod nga tinuod ba gyud na nga nahitabo susiha sa karaan o sa mga nahitabo na. Unsa man ang nahitabo na history mao nang dili sayop ng Living Bible nga naghubad og read the history books. Kay sa context, maura man gihapon. Di ba? So, mugamit ang history, dili lang kay Bible lang. Now, kinsa man ang gitagaan og authority sa mga apostol? Na dili man na makita ni mo tanan sa Biblia? Kana lang katungdanan ni Pedro, kinsay nakapuli niya sa iyang pagka-holder of the keys. Kanang tinugyanan, kay kana agong tinugyanan ni Pedro ang gamug na ana si Kristo. Dili kay bisan kinsa. Gani usanis nakapalig-on ako nga Katoliko. Kay ang mga grupo ron
ang mga katungdanan sa ilang leader kung mabakante ila man pong pulihan sama pananglit ni Felix Manalo. Pagkamatay ni Felix Manalo sa Iglesia ni Cristo, gipulihan sa iyang anak nga si Iranio. Pagkamatay po ni Iranio, gipulihan siyang anak nga si Eduardo. Kanong pulihan man yun ng katungdanan? Kay actually biblical na. Kahibalo ang mga Iglesia ni Cristo sa buhat 1:20 nga kung ang office o katungdanan mabakante, kinahanglan dunay mopuli. Pero ang pangutana, kanang katungdanan sa pagka-executive minister sa Iglesia ni Cristo, si Cristo ba ang gatukod ana? Gahimo ana dili, walay historical evidence. Nga kanang katungdanan ni Felix Manalo mao na ang gihimo nga si Kristo mo'y gabuot ana, walay historical evidence nga ang katungdanan sa executive minister buhat na kabubuto na ni Kristo. Kay kung tan-aw na to ang Biblia, ang katungdanan sa pagka executive o pagka universal pastor ang gipasabot ni Kristo, dili ng mga tao nga nagtukod og mga grupo ron sama ni Felix Manalo, ni kinsa pa na si katong namatay si Eliseo Soriano, Joseph Smith, Ellen White, dili na. Kung basahon na to ang Biblia, ang katungdanan sa pagka-leader o pagka-universal pastor, kanang gitawag og executive sa Katoliko nga term Pope, kana ang katungdanan ang iyang unang gipili ana si Pedro. Una, Mateo 16:19, katong iyang giingnan si Pedro. Pedro, ihatag ko kanimo mga yawi siging harian sa langit. Ang imong idili diri syuta, idili sa langit. Ang imong itugot gahom nas pagkapangulo. Dayon karon unsa man gyud kanang validation ana katong kana gyud gipatrabaho gyud ni Kristo. Katong nabanhaw na siya, taliabot na siyang musaka sa langit. Sa tanang mga apostol, si Pedro mo iyang giingnan. Pedro, atimana o dumalaha ang akong mga karnero. Kanang katungdanan na sa pagka universal pastor o pagka-executive o pagka-pope. Nga naman, kay kanang katungdanan ni Pedro, mao man na ang kang Kristo, pagka-universal leader o universal pastor. Nga naman, kanang pag-iyon ni Kristo nga, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Ang mga karnero ni Kristo, universal. Now, nga nung makaingon tang universal, tungod kay kung mag-iskot tag mga katungdanan, sama sa pananglit, dire, sa among obispo sa Dipolog, si Bishop o Most Reverend Severo Caermari. Pastor siya, leader siya sa among Diocese of Dipolog. Pero ang iyang pagka-leader, Diocese of Dipolog lang, limited. Di ba? Ang mga obispo po sa ubang dapit, limited po ang ilang mga sakop. Kay sa ilang ramang pong lugar, ang bishop dito sa Pagadian, sa Usamis, limited ang ilang ginsakpan kay sa ilang raman silang lugar, pastor. So, limited. So, ito pa, divisional lang. By district lang. Di ba? Pero ang gipatrabaho ni Kristo ni Pedro, ang pagka-universal pastor. Kay ang mga karnero ni Kristo tanan. Di ba? So, apil na tanang mga nasod. Universal. Di ba? So, sa tanang mga apostol, si Pedro mo iyang giingnan katong taliabot na siya musaka sa langit. Pedro, atiman na ang ako mga karnero. So, kung mubasa tag Biblia, ang katungdanan ni Pedro mo'y dapat atong pag-usahan. Na kay ang katungdanan mabakante doon na may mupuli unya history mo unsa mang basahon na muhatag og kanang listahan nga pagkawala na si Pedro sa history na martir man si Pedro sa Roma, kinsa may nakapuli niya. Kung magsalig lang kag Biblia, di kakakita kay di man mabasa kung kinsay nakapulis katungdanan ni Pedro. Di ba? Wa may laing listahan nga muhatag ang Katoliko man na sa list of popes, na sa Wikipedia, kanang atong encyclopedia sa internet, Wikipedia. I-search ninyo list of popes. Gikan ni Pedro, kana ang katungdanan kinsay nagpuli-puli ana mga Santo Papa. Sa munang makaingon ko nga, ang katungdanan nga authoritative kung maghisgot tag universal pastor, dili nang kang katungdanan ni Apollo Kibuloy,
dili ng executive minister sa Iglesia ni Cristo, dili ng Ellen White, o guban pang mga pundok, Charles T. Russell sa Siniuba, ang katungdanan nga dapat natong sundon o pagkikiusahan kanang katungdanan ni Pedro. Nya, mga Santo Papa may nagpuli-puli ana. Di ba? So, ang authoritative interpretation naa sa mga obispo. Kaya ang mga obispo, gasunod ang katungdanan ni Pedro, nagipuli-pulihan sa mga Santo Papa. So, kung kana nga interpretation nga atong sundon, authoritative interpretation, di ta mabahin-bahin. Ano mabahin-bahin? Mantang nga naman tayo sa kalider ang Pope, successor ni St. Peter. Pero kung iya taog sabot, kanang gitawag og private interpretation, mabahin yuta kay lain-lain ng mga leader atong pilion. Okay ra day ng executive minister, okay ra day si Apollo Kibuloy, okay ra day si Eliseo Soriano. Lain-lain man si Tatay Paulino Agapay, peace be upon him, sa mga piniling nasod na itong mga higala. Dili na. So mauna, dili ta mubahin, dili kita mabahin-bahin. Kung magpailalom ta sa pagkapastor, universal ha? Pagka-universal pastor ni Pedro. Nyawa naman si Pedro, katungdanan kung mabakanti, doon na may mapuli. Unang tanaw na to ang history. Kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro sa diyang nabakanti kay kanong pulihan. Kinsa may nakaspuli, nasa listahan sa mga Santo Papa. Ika ni Pedro din si Linus, Clitus, Clemente. Di na uban mo ingon nga, dili na mabasa sa Biblia, nganong matuo man kana? Dili bitaw. Tungod kay dili ba mabasa sa Biblia, di na tinuod na lang. Kung dili mabasa, dili tuhuan, sa tupa, dili po tuhuan ng kanang katungdanan sa executive minister sa Iglesia ni Cristo, kaya di mo na mabasa. Di ba? Kanang katungdanan ni Felix Manalo nga pagkamatay niya gipulihan ni Iranyo Manalo, mabasa ba na sa Biblia? Pagkamatay ni Iranyo gipulihan siyang anak na si Eduardo, mabasa ba na sa Biblia? Dili. Pero tinuod na. Kay gipuli-pulihan man yun ang katungdanan ni Felix Manalo. Ingon nga leader sa INC. Pagkamatay ni Felix, si Iranyo. Pagkamatay ni Iranyo, si Eduardo, di na mabasa sa Biblia. So, kana prueba gali nga dili tanang tinuod mabasa sa Biblia. Nya kay tinuod man po na. History will show us. Pagkamatay ni Pedro, na martir sa Roma, ang nakapuli niya isip Bishop of Rome, successor ni St. Peter, Bishop Linus. Basa gali ng ngalan ni Linus. Kung ako malimot, 2 Timoteo 4:21. Then kato pong ikaapat, si San Clemente, mabasa po sa Filipos 4:3 kung ako masayop. Pero ang uban, di na mabasa. Pero ayaw magtuo basta. Mingon galing nga, basta dili mabasa, dili tinuod, dili na. Pagkadaghang tinuod nga di mabasa. Diba? Kaya ding pagkatukod sa iglesia, mabasa bagod, makita bagos Biblia ang pizza. Dili, pagka tao ni Kristo, makita bagos Biblia. Ang pizza, dili. Pero tinuod. Ang kamatayon ni San Juan, mabasa ba sa Biblia? Katong kang John the Baptist, mabasa. Pero kang San Juan, di mabasa. Bisan gani, ang ubang mga apostol, na may record sa Biblia, naasa sila na paingon sa lain ng mga referensya. Di ba? Sumaw na nga, kung authoritative interpretation ang atong sundon, kung kinsa ang gitagag authority sa amahan, si Kristo man, o kinsa ang gitagaan ni Kristo og authority, mga apostol man, o kinsa ang gitagaan og authority sa mga apostol, mga obispong Katoliko na. Mahatag ko ninyo example nganong obispong Katoliko. Mga tulo lang sa akong nahibaw-an. Daghan pa ni pero walang pa kog memorize, balik-balik kog basa. Sa akong nahibaw-an, nga tulo lang mahatag ko ninyo. Obispo Ignacio, ikatulong obispo sa Antioch. Kay ang na-leader o na-bishop sa Antioch una si Pedro. Pag-adto niya og Roma, sa kasaysayan, ang napuli niya si Bishop Ibodios dito sa Antioch. Then pagkawala na pod si Ibodios, si Ignacio, ikatulong obispo o leader ito sa Antioch. Sa kadtong wala pa po siya gidako pa po ni si Ignacio, gidala man ni si Roma, dito man yung martir, dito man yung namatay.
sa pagan Rome. Okay. Unya, si Bishop Ignatius, obispo ng Katoliko base sa history. Di ba? Si Polycarp. Kana si kato si Ignacio, disipulo ni San Juan. Si Bishop Polycarp, disipulo gihapon ni San Juan. Nya, puros man ang mga obispong Katoliko. Si Ireneo nga ang iyang teacher si Polycarp nga disipulo ni San Juan. Nya, si Bishop Ireneo, Katoliko ba yan? Di ba na Protestant? So mo na nga, kana, makita na to nga ang authoritative interpretation na sa mga obispo. Mo bitaw nga ang mga obispo mo magbutang og mga kanang gitawag og say tawag na conciliar description kanang Roman Catholic Church sa First Vatican Council. Sus, mataas na po kay ko ani. Di na lang na ako naipadayon. So kung kulang pa ning akong explanation, sa sunod na lang po nga higayon maghimo taglaing part ani. Huna-hunala ninyo nga part 1 ni kay murag daghan pa kung dapat i-explain ninyo, pero nataas naman to, muundang na lang ko. Basta kay ang atong konklusyon nganong bawal ng private interpretation sa Biblia kay makabahin-bahin ta na. Mo bitong nadaghan ang relihiyon kay private interpretation man. Unsa man ang private interpretation? Kana bang mo interpreta sa Biblia nga himuon na tong final nga kita mo'y magbuot nga watay authority? Kay pasamaan ng si Ellen White mo claim nga kanang iyang interpretation sa prophecy mo'y correct. Ako, kung tinuod na correct ng interpretation, bisan pag unsa kanindot kamaayo ng lami kayo kana bang aninahon nga ng interpretation ni Ellen White. Pero kung wala siya authority, dili gid siya dapat tuhuan na to. Kay maigo man ta atong giingon ni San Pablo nga unsaon nimo pagmensahe kung wala ka gisent sa tupawa ka gi-authorize. Mapangutana man ta kanusa man nasugdan ni Ellen White na iyang grupo 1863 kinsa may ga authorize niya. Unya tingali mangutana mo giun sa man paghatag og authority sa mga apostol sa ilang mga sumusunod wa may laing paagi ang mga apostol kung maghatag og authority kana amang ordination, laying of hands. Yang gitawag na to ordination. Nga ang mga apostol gahatag og authorities nila ni Bishop Polycarp, ni Ignacio, ni Ireneo, pandungan ka ordination. Karon kinsa may ga-ordain ni Ellen White ug ni Felix ba? Wala. Pero kung diri kas Katoliko kanang ordination kanang pagpandong sa kamot, makunik yun. Gikan sa mga apostoles hangtod sa itong mga obispo karon naagi kanang gitawag apostolic succession. So, mao na nga klaro kayo nga ang authoritative interpretation na sa mga Roman Catholic bishops. Now, sa laing higayon na po ta maghisgutan ng Orthodox kay medyo duol-duol ng Orthodox. Kay na-separate na sila 1054 man. Wa na ko'y panahon yun nga mo discuss ana. So part 1 ba ni? Sa sunod siguro may isgutan na to tong mga objection siguro nga wa na ko mahisgutan karon o diri lang hangtod sa sunod higayon og daghang salamat og maayong sa may term na paghandom sa Black Saturday. Okay, kay Black Saturday karon. Niya ako karon sa Sikukupinian sa Maria Silgueta's place no sa among lugar tiri. Okay. Maayong pagsugat pud ugma no sa Resurrection Day no sa Easter Sunday ugma no Domingo. Okay, kini si Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. I love you all. Bye-bye.